na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. James, Laura, wa ka musugot kung kanihang maggawas ng kang aron managan tayo palayo niya ng maubit. Unya ka rin magawas kang ikaw lang. nagtuo kong sinugo siya ni Aqualus. Aron ko haon ko. Laura, Aron dili mo maangin. Kauson ko siya. Og dinhilang mo sa suot sa bahay. Tingali ko sa may buhaton sa bitin ninyo. di lagi na mahimo, Laura. James, Dinay ka lang uban mo. mo gawas ko. Aron daotang mahitabo ninyo. Dili ko musugot, Laura. Dili ko musugot. Ginoo. Mami, mawilaw na. Ayaw pagawas. Anak. Managon lang ta din sa suod. Sil, dili ko gusto may daotang mahitabo ninyo, anak. Hinungdan nga mo gawas kong isurinder ko ang akong kaugalingon ni anang dakong bitin. Mahal ko kayo kamo si daddy mo, Francil. James, ang pengi ang atong anak. Oh, Laura, Mami, Francil, buhayin ako. Laura. Ayaw na ko gaksa. Magawas ko. Laura, asawa ko. Buhay ko ninyo, James. Francil, dili ko gustong maapil mo sa kadimala sa kong kinubuhi. Pasagdi ko ninyo. Ako ang iyang tuyo og dili ka mo. Ayaw ninyo abugang akong asawa. Kung gusto mo, kamoy pagpalaot sa bitin. Gawas mo dito. Brazil! Si Laura! Ganito ba yung Brazil? Laura! Uwa na din si Laura! Laura! Nalagay! Bakit manggat? Masudlan ng baba mo! Langahoy! nakakita ka po sa kung nakita. Ano? Ni bahirig na! Bagayo ang bahay! Dili na maong akong gikalipayan, Teking! O sa waday! Ha? Ha? O sa dahinungdan nga! Ni baka ka! Ha? Nanduta ka tawa! Si Laura! Si Laura! Nagawas na siya sa bahay. Ngayon na ako katawa! Good, Medusa! Good! Ebria! Nigawas ka na agad! Ay, Dog! Niara ko sa ibang kilit taon, Dong. Napasok ko diri sa lamisa. Wa na mauyog ang bahay na natilang. Bitaw da. Nga naman ka, ha? Muna ko din si manimutangan na natilang ha. Mukha magpaingon diya. Di, Dong, ayaw. Murag bali, Dong. Ako'y mukha magpaingon din, ha? Kaya naamang ka sa ubos. Ako naamang ko diri sa babaw. Mukha man ko, ha? Hindi si Daddy James o si Mami Laura. Ay, tuot. Hain man di ay sila. Laura! Laura! James! Kakita ka sa kung nakita, Teking! Wow! Sigang mo mga mata. Gago! Aray! Nukul niya ka! Kasi lang mo mga mata niya, wag ka kakita! Kita ko ay! Nigawas ang wisit na James! Ang litob nga nako! Litob! Litob! Nagsilos ko! Nagsilos ko! Ay! Imo kong kita ka niya ako lang! Dili ako imong kuntay! Ay! Oh, Teking eh! Kalug ka? Ikaw man na ito, ne? Kalug! Bit ko marimot! Kalug! Wisit! Ang bitin. Galiraw ang iyong mga mata. Laura! James, ayaw pagtutok ka niya. Oh, Laura. Huwag palihog. So na pagpalig sa bahay. Huwag ayaw pihaya nga atong anak. Sige na. Dili, Laura.
Dili ko musuon pagbalik sa bahay kundi ka mo uban ka na ako. Balik dito sa suod. Sipit ka lang. Og sayot ka kung unsa kagubot ang akong kinabuhi. Laura, Biya karon dayon uban sa atong anak. Aron dili mo mahiagom sa kabangis sa akong kaaway. gubot man ang imong kinabuhi. Dili ko igsapayan. Gugma ang mipating pamaw nga dili ko ikaw biyaan. Asawa ko ikaw. Biyai ko! Biya mo kung dili ka gustong mamatay ang atong anak. Maluoy ka! Patuwang itaon ako. Balik ka dito sa suod sa bahay si Francil. Si Francil! Francil! Kinuo ko. Kinuo ko ang bata ni Gawas na. Balik dito sa suod. Laura, dili lagi ko. Kinuo ko ang bata. Biya na ko. Biyain ninyo. Lakaw na, James. Lakaw na, James. Lakaw na. Balik sa bahay ito ang Laura. atong anak. Lakaw na! Laura! Kadugay bang naumanya ng inyong katramahan, Laura? Ako ni mong ipangita, di ba? Oh, dili kay ikaw lang. Lakip na ang akong trabong ko! Imudo Kartaros. Imudo Kartaros. Habaga Karagyon. Imudo Kartaros. Imudo Kartaros. Habaga Karagyon. Niyan ako sa ubos ka bahin. Luyo sa kong bahay. Niya, sa ko sa abos nga bahin loyo ining bahay. Amaw! Amaw, sad! Oh. Da, amaw! Tanawang mga kalag, nagpadapli na, nangidhat pa! Buisit! May kalag! Buisit ka! May kalag! Ups! Ah, sabi siya. Saman ka? Dili man day ko makapaspas og lakaw. Mao. Basta diha ka na ha. Diha ka na. Magdali kong suod sa underground sa bahay. Aron matambalan Hoy. kita akong pagkabato. Hoy, hoy, Tingalig maglangilangay ko. Taasa. Mabato ko sa hingpit. Taasa sa nimog istorya, oy. Ulos yo. Tana ko yung ta! Ano matambalan sab ko ini akong kahimtang? Minugbo lang. Minugbo lang ba? Pikat ni mo wasay. Minugbo lang. Mga higala kong kalag! Oh. Hawiri kining litsugas nga wasay! Oy, makahawi na sila nga. Hangin naman na. Ah, sige, pahawiri ko. Di sika kalakaw, sad. O gano'n dili man! Tungod kay, gipasod ako akong kamot sa imong t-shirt. Gibuslutan ni mo nga akong t-shirt! Ah, Animal kawasay! asay, good ko. Ang tingog ni Medusa! Ang bulawang bitin. Ah, 10. Uy, hilom. 10. Hilom. Ayaw paglingay diritin ha. 10. Tingalig, masikwati rin yung kuhaan ni 10. Hilom! Hilom, kay tingalig makit anta. Wisa! Diri na dong. Dali dayon mo sod tagbalik sa bahay. Pero si Daddy og si Mami, nanatirang. Dong, tumanon lang nako ang imando sa imong amahan ha nga kuhaon ti ka. Kay di makabiya si daddy mo ni Mami Laura nimo. Dali na, sod na ta sa bahay. Unsa pa gipaabot mo? Gisugo ka man ka ni Aqualo sa pagkuha nako. Sige, dad ako sa iyang gatubangan. Ug ayaw hilabti ang mga tao ug ang akong pamilya kay wa sila'y labot. Laura, Bihain na lagi ko, James. ang bitin. Nilibot mo sa sabay. Ug ingon sa doon sige pangita. Ang bata, ano na ba sa sud sa bay? Palihog! Ayaw na hilabti ang bay! Ni anak ko! Ako ang imong gikinahanglan! Puskuha, anak ko! Hilab! Nasuko siya. Ingon sa doon sige pangita. Nagus na kamay. Ngayo gini pagkaguba. Ang bata, ang tugo bata. Si Laura. Wala din si Laura. Laura! Nahimo ka ng dakong mananap. Haring Aqualos, dinosaur. Isa kay sa akong buko-buko si Laura Tiking. Bati-ati ko ka. Bati-ati ko ka. Matuman haring Aqualos. Sakay sab ko sa imong buko-buko. Pagdali, Tiking! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!